Just dali. Ikot ka sa munti. Hi. Hi. Kami karon ba mga bay sa merkado. Namahaw mi dire. Hi kuya. Hi Lloyd. Hi. Daw si Inahans karon na yung panabang. Ayo sa libre si Lola. Inahans karon na yung panabang. Dali. Angel. Mahutan ninyo mga bay na yung okra oh. Okra. Okra padangog. Padangog, padugang sa mga kusog. Di ay kuan, paliya. Oh, diyan singalan ni yung tindahan. Prince and Princess. Nami diri nangaon sa Prince and Princess Eatery. Itong i-plug inyo ang kuan na, inyo ang canteen, carinderia. Then dara ilang mga sudan oh. Sayo kay nakaluto niya. Sa oras mo nagluto? Alas 3. O sayo kayo, nagluto sila sa mga lamian kayo ng mga pagkaon. So, dara mga bay. Oh, sa Prince and Princess Eatery. Okay. Nga unta ninyo mga bay, naidaghan sa inyo, naimunggos, nainangka, mamaligi ako. Naikuan, sani, pansit bihon. O, kanton ni siya, no? Pansit kanton. Dara, dahil na ipaliya. Uy, nangatagak ang kuwan. Naipaliya. Uy, naman, di ay gusto. Na ay gusto, dayo na ay kuwan, adubong tangkong. Na ay salad nga okra, lami kayo. Na ay kuwan, adubong kuwan, sitaw. Sa may inyo ha, mga bay, na ay pritong isda. Dahil na ay fried egg. Anad naman tas itlog, manong ginitong pagkaon, no? Sila yung nasod. Permintin lang itlog. Dara fried chicken, pero may food manok. Kung pwede lang mo, di makita sa manok. O, kung saan igang? Lumpia. O, di ay lumpia. Utan ang sulod. Kining usa? Shanghai. Ah, Shanghai. Dayon kani, unsa man ni? Tinai sa manok. Halang-halang. Ah, oo. Halang-halang at tinai sa manok. Dayon, Bicol Express. Nilagpad ni? Oh, pitada. Apritada. Dayon kaning kuan. Sa manok. Batikon sa manok. Oh, dira si ate tikuan kani siya. Bagyo beans na karning baboy. Bagyo beans with karning baboy o atay sa manok nino. Atay sa manok with itlog o ginagmay. Ang sani? Ginagmay? Dayon. Unsa pud ni siya? Minudo. Oh, dira mga bay. So napo sila nilatan nga isda. Unsa may isda ani? Dira ilang mga pagkaon nga lamian kaayo. So, kaon na mo diri sa kuan. Princess Eatery. Nami diri sa merkado sa Samis. O dara, kuya, una na. Uy, nasaligdan, ma. Ito na yung inita na mo sa dagat. Ala ka, maligo na mong dagat. Nga. Ligo sila dagat. Uy, ang pera namin. Ano? Modeng what? Times Very great. Ang pera namin. Pira namin. Just na, okay, ang ngayon. Nakakaban na. Babutan. Nakalang taguan ka. Mapagpasisiyoy mo. Wala na ikong bayan. Ay, di pa bayan rin. Kuwang kinunti. Kita mo may sila sa Wala iba na. Tawag na siya. Ilahan doon sa tawag. Nadiri ang lista, oh. Ay. Nadiri ang lista. Gilista na ko. Ista ba na ta? Oh, lista. Bye. Bye-bye, Jill. Bye.